Ikaw? Oh, sa'yo pa Ano ulang yan? alas 12. Tambal ba yan na? Ngay. Ay, mga ayaw ko din dahon. Kini gani, oh. Muna pa sulod. Aw ka karon. Kisa man message. Wala. No more na ay. Oh, mabon, ha? Te te. Live man eh. Hoy! Numbers na ay. Ay nuno. Oh, si Lula Remy. Hello to my 2 million viewers in the house. Thank you so much for coming into my live streaming. Hello, Best Prince Whitey. Hello, Best Prince Whitey. Thank you for coming. Please don't forget my like button, and guys. Don't forget my like button. Do you want to eat some biko? You want biko? Here. Look, oh, biko. This is a biko. What is? What's the English of biko? Don't forget my tamsak, guys. Patamsak naman si Hus. Uy, maawa kayo sa akin. Meron din kaming tuba. Tuba, alam niyo yung tuba? Ito yung tuba, oh. Yung it's it's a juice of coconut. Juice of Coconut wine. coconut juice. Coconut Coconut wine. I mean, it is a coconut wine. Look, oh. Coconut wine. Patay tane. Don't forget my like button, guys. Baka naman, maawa kayo kay host. Hala, day, paliw ko nagkikintay. Day! Dito ba ibigain? Kaya na lang daw. Meron din kaming cake, guys. Cake. It's a cupcake. It's a cupcake, guys. 5 mo duna. Panghatag og tuba, te. Ali, day. Si Jean Rose, te. Anak ni Ate String ba? Andito si Ate Remy, day. Hala, Jindas! Nasaan ka? Hindi makita. Hindi talaga makita. Tayo man nag-live. Hala, pag-short. Ang isa man anak ni ate. String, oh. Hindi, makita mo saan na siya. Hindi to video call, te. Live to. Live. Okay? Pa-like button, guys. Like button, please. Hi, Tirim. Oh, hi, Tirim daw, oh. Hi, Jindas! Miss you! Kailan ka uwi? Nay, ice drop yan. Kailan ka uwi, Jindas? Anong sagot niya? Wala pa. Hindi pa. Nag-type pa ako. Ayan. Kita niyo tayo ng live. Tayo nga yung makikita, te. Oh, siya, hindi natin makita. Oh, hindi natin siya makita. Kaya nasa cellphone. Paano ba i-explain? Oy, giahak na lang. Wala pa eh. Hi, Tirem. Ayan. Don't forget my like button, guys. Bikini man. Bird of pep, asta? Pa-like button. Oh, come on. You want to drink coconut wine? Miss you to, te. Wala pa ko kabalo, te. Kay lockdown pa. Pasensya among background, guys. Kay ingon anak gila siya. Oh, balak mo sa limpyo. Inganak gila siya among likod. Anak kita! Quiet, oh. Nakuno siya Diyos. Pastilan ng anaka. Kani kay kwai day. Bento baga. Kilanggan magkulin ako charge. Ice drop ng tag 5. Kay malubatin ako madali kay malubot. Hi guys, thank you for coming into my live streaming. So guys, mga antag Biko. Biko ba? Biko. Unsa may English sa Biko oy? Suman. Biko, unsa English sa Biko? Dikit-dikit yagaw. Sana English sa Biko? Ano ko balo? Steam rice. Steam rice? Unsa may? Ibig sabihin, pilit rice. Tanay mo kay Jen sa nang ulit ng biko. Dai unsa English sa Biko dai Jen? Lang kabalo sa English sa Biko oy giak na nga. Uy, kri dili na naimnon kakikinta na ha. Kinuha pa pala niya dito yan.
Nago ko nga eh. Oh. Ibig sabihin, nung nagbiko tayo, di ba nagdala ka, tutay ka, wala nagkaukaon di ay. Hindi sila mahilig dahil magbiko. Ay, hindi sila mahilig di Ryan sa biko. Manate, ayun nate. Ay, yung nagbiko sa direct. Ayan, mga unta guys. Ay, dali. Sticky rice man guro te. Oh, sticky rice lagi. Ako, steam rice. Sticky rice, sabi niya. Mm. Nice. Sticky rice man guro te. I-search natin sa Google. Sus, oy, aron di tayo mag-ano. Mana lang, mana. Manala. Iwan. Ikaw. Pili mo anak yun tayo. Kimper. 3, One. 4, no more. Pepo ni nga, ako na, ano ba, kahit parang napaitan na ako. Gano, yapo na yung biko diya. Puti. Tama na. Put. Ikaw tayo sa drinks tayo. Sila eh. Nung kain mo sa biko. Paim na ko kre be. Gaya ko be. Baso be. Te ikaw te. Ano man yan mo lagi namang tuba? Mabalik din na sila. Huwag nabusog pa ako ng kanin eh. Meron na ang kanin. Wala nang ulam. Kaya ayaw pong kuminom eh. Grabe naman ang Be. kanin naman nila. Lain man na. Hambito, hambito be. Hambito. Soft drinks. Hindi tayo kung naman. Di mamaya be. Kanina pa. Agad bugat. Panood ko na. Wala kaming ulam te. Hindi kami, wala. Ulam namin, palata. Parat ay. Nuno na kuya ha. Nagpalabi na ka. Ay dili ha magtuman. Kumain ito. Hi host. Hello silingan. Mga unta dire. Giahak na lang. Dili lagi magsigig juice. Thank you so much silingan. Ay mga unta dire giahak. Nagbiko man gud me unya. Gamay ra pud kay. To sila may nag-sponsor gud og biko namo unya. Yes. Magtuman ay ko palaguto. Ito na tayo, ano pa yung... Hello, hello silingan diha pag diha sa kama ikog man taning mo oy. Giahak na lang. Wala lang nakakita, tidin lang. Pati yun dyan, silingan natin. O namin. Oh. Sino pa, sino pa? Sino pa? Taga yung taga-gawas, te. Sino ba yung taga-Dominican? Kri-kri, you sit down, ragod na. Buluyagon, ka anak, oy. Ali, silingan, mga unta. Mga untag di ko. Mo pa'y pagpamahaw. Ha, aw, mo pa'y pagpamahaw ninyo. Salang gula. Kami, man, niudto ko no yan. Wala pa misudan. Gianak na lang dyan. Kaya pa ka, te? Ayoko na. Balik ka dito. Hindi ko payagan ako nag-speak eh. Kantaan sana ta. Doon sa banay. Magkantahan ko sa ilate. Kay naman sa ila kurente. Anay, alam mo pa dai kurente. Oh, tama. Hindi Kanang naman makalaang dalawa. bakit pwede mo? Baka umulan, mas nagpay ka pa. Ito ba? Yan, yan. Ay, naman si Dita, dyan na bantay. Sa dito. Si Dita mo nag-Dita. Si ano Bakit ba? napunta dito si Dita? Carmencita. Ay, oh. Te, magkantahan ta. Kadyot ramang god. Hapon na. Ay, nagahubog na niya. Ganun pala, sumali pag nahubog po. Nalaka pa kami si tatay. Buta kayo na kong sili. Then, Yung kanta din kayo, sir. birthday kayo niya. Prank gani. Bulitis sa palihog. Tayo sa guys ha, kay ako sa limbutag sili kay. Kaon.
So guys, dala na guys, ako siya i-prank. Kay birthday niya, tapos naghimok, nagpalit ni cupcake. Kaya di mi ka-afford og cake, so kani. Iputan ako sili do. Malin. Ay, Ay, reklamo da ako. Oy, ako ayaw ko na ha. Ayaw ko na. Ilaw na ako sa baso. wala nga lang. Prank nga lang, te. Te, Mahalangan siya. di mahilak siya. Yan sa reaction. Hala, salan man ite. Tura pa jud. Naituba guys, naapa jud ice cream. Usa maglibog ning tiyan. Naunsa man eh. Wala na yan. Ito. Nagyan yung singko te. Pag agi na mo kay naana sila dito nagtambay. Makagahay. Dong sa tubakan di makita. Si Hasing man nasa likod kay init kayo sa likod. Ano man, dili ka na. Saan bigyan sa kanya? Tricycle. Ah, tricycle na. Nya. Kay ugma para ekonomi magsakyanan. Gusto mo green? Sana all magsakyanan. Pinagbalatan, lagay mo na lang. So thank you so much guys. Mabangon. Mo, tubain na kay. Wala pa mong kaunti. Kubay ko. Kana ng biko. Daghana pud aning tuba kay. Ang tagbalayo naghuhukan. Mukhaon ni tanes. Siya. Saan to ba? Ayaw niya. Wala gani sudan te. Unsa may atoy sudan? May sudan. Tulog pati ay siya. Utan sige sa ibang. Unsa magpalit na lang ta? 1, 2, 3, 4. Mao po Japon, munggo, pansit, salasig balik. Ay teo niya na ta mga ni Domingo kay na. Nailit yun. Giwa ka lang. Pohon, punta ka tayo. Pot na ah. Hindi lang kung may ano. Asan Sabado te? Domingo nga yung pista. Mag-iwan na yung Sabado po. Ha? Putahe. Sa Domingo Litson. Aw Sabado putahe. Alam mo, kaya yun. Dami man tao pupunta sa kanila te. Kalain mo lang isang barangay. Naku. Yan ay. Oo nga. Lahat doon pupunta te. Alam mo naman yung mga tao. Siyempre pag yan lang yung parang kagaya dito ba. Pag dito lang yung may Problema ko yung sakyanan. sabi ko kay Randy, namusan ka? Oh. Hala tiyo, nahubog na ko. Back and forth, magkano pamasahe? Magkano ba? Di ko alam te. Hindi man ako driver ng ano, habal-habal. Biday! Pa? Kuwag lighter! Palunga sa silikpan. Atong bata. Tubaye? Tagpiso na eh. Bata rin daw. Kay? Te, happy birthday! Dahil imo aning bahin ha. Imo bening bahin kay imo birthday. Then mo imo ning kanan kay syempre imo pa birthday. Masambag. Ay, asa mo? May kanta na to. Pagkanikang ni dito sa karamihan na. Ay saba tigod. Picture. Guys, thank you so much guys. Wait lang kay videoan sa namo siya kay birthday man niya. Direct na. Ana, gusto ko to. Ito bang niya ba? Hala, gakalat man ning likod. Ayan guys, kay birthday man niya guys. So kantahan na mo siya guys na. Gikanta na kayo te. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, now, how old are you? Secret. Buwing? Pila na yung edad? Secret. Secret. So blow your, wish then blow your candle. Yay! So, karon kuha na ng kandila kay mukha naman ka. Ika na sana. Dali na, kita rin. Eko. Sleep na me. Hala, nag-sleep na kuno. Oh. Tuba among tirada guys, tuba. Halang akong diri o gabi man di sa kabaste. Depende sa kuan. Kung asa ka. Yung birthday sa kadire. Kuan, pag ano dito? Minuto. Hindi sa Virginia te. Pag dito alas 11 doon, alas 11 din sa gabi. Yung sa Saudi yata ano yan, alas 7, gabi na doon. Maaga na, alas 7. Prank ka! Pwede yung prank! Napami. Pwede yung prank. I-prank na ko niya ka. Naisili ako. Ang prank.
Hinog kay bag. Yan anak ra nimo, anak. Lagi. Gano sa'yo, Wala ko ano? kahuna-huna da. Nabusog naman ang gusto ba, te? O, te. Gadali ba? Naa naman ko siya, te. Dira lang iya buti, oh, diri. Ang laluga. Tingalan na to. Aray? Uyab mo sa Cebuana? Uyab na ako sa Cebuana? Wala naman ko uyab sa Cebuana, te. Uyab mo noon? Noon nga naman. Si Rick. Ano naman? Rick. Ako? Ano man? Hala, kang kinsa pa ng ice cream. Hindi pa man ako nakakain ng ice cream, oy. Akin to. Ate Marian. Kuya, imo na eh. Kaon pa niyo to, tiya. Kumain na ako. Tubain mo ha. Tuba ko. Te. Ayaw ko na. Ul-ul mo tuod na. Uli na po. Kasi ang mga ako na hindi ko. Segunda sa segunda Last rate. Ayaw ko na. Uy, dagay mo gabi ko kay Be. Bastian yan. Kuha ng silupin, be. Daling ko ito. Inamin ko. Dagay mo biko mo dyan. Balik ka na lang dito, te. Tulog ako. Mo di ay. Dito na lang tayo. Pato ko dito tayo. Babalikaan. Ha? Babalik ka pa dito. Iwan ka kung mabalik kasi. Hindi na ata. Huwag na lang, matulog. May duty na kugma. Okay na. Salamat kayo. Salamat, pati hala ka kikin. Hoy. Day, palingkura. Kuskikin, day. Katulo nagmaayo. Kakao na ne. Oh, yeah, day na. Sa kanya yan. Day. Inamin ko sa bahay. Anong lasa niya? Meron ko dito. Sprite. Oh, meron. May dagdagan. Tambal man. Nikulain. Tamis na gani. Ninong kalen ba? Usa ka baso. Mapunin na tuloy. Nahugot ba akong karsunis, te? Ano sa mga mangod na. Nahugot ka, nahugot ka. Kakalmasita naman niya ako gisuot karon. Gawala na ko. sulod. Dili gawala na ko suoton. Laban ha? Ano na be? Mo di gana na akong labanan, te. Balik ko sa ano, cellphone. Sa paglabat kay nga katong Wali na Milen. Di salamat, te, ha. Salamat. Sambong ka sa tinimi mo na pagdadalag suka. Hindi pa din sa cellphone. Ako na magdala. Salamat, te, ha. Balik na be. Balik na lang. Mura man kog nahubog. Sir, salamat sila. Sir, salamat mo. Salamat po te. Ayaw yung kumanta sa bahay eh. Salamat, te. Matulas kami. Hapon na. Kumanta mag-inuman ka. Ako, punta tayo, te, ha. Oh, antayin kita. Magkanta tayo, ha. Oo. Mag-open ka na daan, te. Kaya ako gusto ko pagkanta-kanta na yun. Buwi ka, hindi ka na bumalik. Kaya nga, Siyempre lang sa Iko noon. Karoon lang sa Iko. Hapon naman po. Oo nga eh. iwanan mo si ate mo punta ka doon. Hindi, maalis pa na siya karon. Wala ka mong pamidayon. Sige, salamat ay. Mauna na be ha. Dong. Tiha, magkanta tate, ha. Ay, inabot mo ato sa pista. Ay te. Domingo po ha. Hi to my 2 million viewers in the house. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Sa Sabado, may duty ko. Domingo. Pwede man Domingo. Kaya kung may masakyan. Mga alas Nagsikuan. 10 at 11 anak maluto. Si Randy, te, sakto na sila. Dako man si Randy. Pwede yan. Pwede naman. Oh, Malaki man sa tao, te. Pag musugat si Mirian, isama ko si Jojo. Paano yan yung motor? Ay, tawo na Pwede din. niya ay tatlo. Pwede. Sino yung sa harap niyo? Wala. Alima, kaon ma, asi Asen. Asi Asen? Asi Asen. Doon ha? Bakbak lang. Nalaylay yung akong tingin, oy. Noon kay si Hazel kanina. Galing ko din. Tuloy na din siya na yung saging. Tagaan ka. Papa siya. Tinagaw. Hindi mo na ako pa. Ina. Amen niya, happy birthday. Salamat, ha. Nasakit naman yung tuhod ko, oy. Sumakit yung tuhod ko, guys, kasi uminom ako ng tuba. Alam niyo yung tuba? Coconut wine. Ang sa yung anak. Ne, kisa ng anak. Kinsa ng anak, guys. Ha? Uy, ako malagyan akong dagway. Tingnan nyo, guys. Sus ko ginoo, kamuriching lang. Dah. Natanga na siya. Wala! Dead man to the max. Tingnan sa itong sudanon. Baterilo bat! Payat ang sudan day ka. Hindi ka, Merce. Ila kasi, nang nila mo sudan. Wala sudan ninyo. Barato rin yung sudan. Barato rin. Tagjas na yung itlog.
Luto ng bitlog ay. Hago-hago. Dili na to. Dili na ka? No. Busog na ka? Okay na. Lord. Dula ta pau-pau. Panghatag ko no kuya. Tungaan na, tungaa. Ano magbibigay pa? Dili ko no siya. Nabusog na jud ko guys, sakit yung tiyan ko oy. Guys, tuba. Failed yung prank ko, ko guys, oy, giahak na lang. Dai saksak agad paliw ko dito, Debe. Usa goy nagsaksak dito. O nami usa oh, paliw ko ba pero ingana ko ne. Diba? Taas. Ilay pala palihag oh. May ikuha sana ako i-mute